Ako ang putahan, si Jesus Mingo. Ako ang putahan. Ang musulot agi ka nato, hey, isa, malayas. Wala na yung Ginoo, mao niya ako ang religion. Ang musulot ng religion na, malayas. No. Ngayon si Jesus, ako ang putahan. Ngayon ko say, Jesus Christ can save us. Amen? Amen. Jesus Christ can save you. Wala na yun. Mao niya kita karon. Musulot ka sa tinuod na putahan, makabalik kita sa gawas, aron magkaon, magsipsip. Asa ba itong kanon? Tulong sa Ginoo. Atras naman iso. Yung tapos yung tatalas luso na. Acts chapter 9. Dili ta maghusay. Dili na ito ni masabtan. Kung ano sa mga tagpo, ay may kumdalaron. Amen? Amen. Ayos ko doon. Amen. Natabata ba? Amen. Ang ikatulo, na grabe posisyon, na gi-convert, o mituol sa Ginoo, kisa, si Paul. Other name, Saul. Hindi si Paul, wala pa rin siya na-convert. Ang pangalan niya, Saul. Saulo. Saulo ha, Saulo. Para sa mga nag-ina pa din. Si Paul, wala pa rin siya na-convert. Wala pa siya nadakpan sa Ginoo. O sabihin ako, wala pa rin siya nakabatong sa kalulasan. Saulo ang iyang pangalan. Amen. Bakit yung pangalan no? Pero sa diyang Kristofano na, ni Paul na. Si Mokloy, ang nilibir ka na eh, bakit yung pangalan? Hihingan ng mga escribeta ng Mokloy. Pero kung Kristofano na, Mokloy. Just call me Ronaldo. Amen? Kung Kristofano mo, ano gagawin pangalan? Tawag ka ditong tinuod na pangalan? Amen? Ay, si Junjun, magluto ka tao sa'yo. May Oscar. May Junjun. Saan sabi yun? Ha? Huwag ka malata. Inainaw na to si Saul. Ha? Saul na pala kailan, Saul. Inainaw na to. Kinasama niyo si Saul. Una sa tanan, he is a lawyer. Grabe. Kinsa si Saul? Lawyer. Abogado. Kinsa mo kasi yung napit? Nabandira rin yung pastor. Apa katutong ni Saulo eh. Si Saulo, una sa tanan, sa wala pa siya na Kristohanon, dili pa siya baptisma. Ang iyahang obra kay abogado. Amen. Unsa maging siya? Christian persecutor. Grabe nga obra. Amen. Magdarugan na ito dinirom. Ang obra ni Saulo, sa dili pa siya Kristohanon, wala pa siya sa Ginoo, maglulatos. Right. That's why di ka katingala sa panahon karon, natagal Saulo. Na ay mga maglulutos sa mga katawan sa Diyos. Amen. Di na katingala. Sa una ng panahon pa. Amen. Si Saulo na maglulutos.
his job to criticize the people of God, to discourage the people of God, to kill the faith of the people of God. Baliw na! Amen? That's why kung naaga sa Ginoo, mo rin trabaho sa mga saulo ni Budatana. Bakterya ay mong pagto. Ang dili ka makapadayon sa papagalaga sa Ginoo. Kapisaon sa unang panahon. Mga dali na kayo katingalan na mga mangugutos. Naa sa Bible. Basahan ninyo. Si Saulo, abogado, maglulutos. Usay ang obra, manangin siya sa mga parisiyo na pamakyo niya musimba. Sama nini. Isang ka magtapok ka, panggokdong ka ni Saulo, pagdalag na espada, mga puser, unya mga matay itong uban, ang ubang taon, magkakatakatag, mabato si Pawel, mabato magumbon. Si Saulo na. Amen? Bakwi daw. Dili na ito kung tao ng managlutos na ito. Amen? We do not treat them as an enemy. We love them. Amen? Kanang mulutos na ito, higugmaon ka na. Because we do not know what is the plan of God in the life. Matabalo ba sa mga apostoles na si Saulo na-convert? Wala. At this time, Saul encountered Jesus Christ at the road of Damascus. And the Bible says, kung ano nang basahon niya, kung ikaw magbasa ka, laging si Saul, Who are thou at Lord? Kinsa man ka? Ginoo! And the voice came from heaven, saying, I am Jesus. You persecuted. Ako si Jesus na imong gisakit. Gilutos! Ang ako ang mga anak na magtigom. Ako ang mga anak na magpel sa labag to. Imong lutoson. Ako si Jesus. Igsoon ti man ini. Karong nga panahon na. Kung dili ka mabarang sa mga magsulay, dagang malutos. Dili ikaw ang malutos, kung dili si Kristo. Amen. Si Jesus ang ginag-away, dili ikaw. Kung mauna yung obra ni Saulo sa una. Napapay yung mga Kristohanon. Maglutos yung mga Kristohanon. Pero dili na to siya ang kontra. Amen? Why? Because God has planned in the life like Saul. Kabalo na kami mga maglulutos, dili kita ang masuhin ng anak. Kinsa pastor? Ang Ginoo na. Amen. Kinsa ni suluhin ni Paul? Kinsa ni Saul? Ang Diyos mismo. Mabuta ka. And that bondage is not a physical bondage, but it is a spiritual bondage. I want you to go to the house of Ananias. And then I use Ananias to tell you the truth so that you can see. And that seeing is spiritual. Amen. And that time, higani sa Ananias, Ikson. Ako ang tao gikan sa Ginoo. Ako ang pastor gikan sa Ginoo. Amen. Tandunan, ikaw kung dawat ka sa Ginoo, gikan sa mong pagkabuta, makakita ka. Amen. Gigamit ni sabi sa Ananias. Kasama na natin, padayon man kataas na katang binasa na ka. Nitambungan ni Ananias ang relo ni Saul. And then Saul, makakita kahayag. Amen? Amen. Saul says light. And that light is the salvation of Jesus Christ. Amen. Amen? Amen. Nakadawat siya kalawasan. Kabalong mo kung sa higin ni Saul. Right after he convert, right after he sing, nakakita siya kahayag. Nag-iisa pa siya balik para batin sa Ananias. No. Nag-convert pa siya during the time. Amen. And during the time, the Bible says, kung mga basahin, the Holy Spirit came down from heaven again and filled the Holy Spirit soul. Napuno siya sa dalang spirito sa soul. Ano naman? Ang daang maglulutos, magdakpan, gisumainin sa Ginoo, karon himo ng nawali sa Ginoo. Amen. Mga ngayon ko, katong mga maglulutos, katong mga religious leader, madauton ka, ayaw ko si Pete mag-away. Sa mga ninga noon to, ay dako to gamit diri. Amen. Amen? Amen. Dako to gamit diri. Nang taon ninyo si Paul o si Saul kanya to. From Saul to Paul, meaning to say, anak ko sa Ginoo. Amen. Try to see and imagine the book of the New Testament. Possibly siya halos tanang author diri. Amen. Kinsa na siya? Maglulutos kanya to. Kinsa na siya? Ang magsasakit sa mga Kristohanon sama karon. Kinsa na siya?
katunang mga tao na nagbiay-biay sa mga Kristohanon kaniadto. Amen. Gigamit sa Dios. Amen. Mao kana si Saul. Amen. And then the Bible says, sukad ka rin. You are no longer called Saul. Everyone must call you Paul. Amen? Amen. Amen? Amen. And the Bible says, after the Holy Spirit came down and filled sa kinabuhi ni Saul, kung masawa mo ng Bible, person mo na, he was baptized. Amen. Amen? Amen. Ikaw karon mga garo kung kanino ninyo di kuya anak ka sa Holy Spirit at after you receive Jesus Christ, now babag mo magka-baptize ka. Amen. Ay tumunawa naman na sulti. Ay tumunawa naman na bakot normal na. Just stand your faith. Amen? Barog sa mga pagto. Kaysa pagbarog sa mga pagto, igsoon, inyong ka. Sama ka ni inyong tulo karon na mga religious leader na nidol sa Ginoo, samtang pagdol na sa Ginoo, nakabalo sila sa tinuod na pahagi sa kaluwasan by faith in Jesus Christ and believe in Jesus Christ. Not by religion, but by relation. Amen? Amen. Mga ito, kung nabara, ikaw mo kung ilisan imong gumihin. Wala ka diinis sa gumihin. Magbaton lang ka tinuod na relasyon sa tinuod na Ginoo. Amen. O ang tinuod na Ginoo, andang kang taga-kaluwasan, o andang tinuod, asos mo ang imong hiwi na kinabuhi. Amen. Mo na tinuod na Ginoo, Amen. os mo ang hiwi ng mga kinabuhi na sa mataron. O gingana ang kinabuhi ni Saul. Gikan sa iyang pagkahiwi na kinabuhi, gikan sa iyang pagkasol, na imo na siyang apostol Pablo karon, gikan sa iyang pagkadaliyagon, na imo na siyang mataron karon, na naman, ang Ginoo nagdagunit niya. Amen. Ang Ginoo naggahatag niya tulog na kaluwasan. Amen? Posibleng nga na natin tulog ang mga tao rin. Posibleng nga na ninyo. Posibleng wala na nato. But praise God kung wala na nato. Amen? Ang pinakanindot, ayaw buha-buha sa mga pagtuuro. Amen. Amen? Amen. Ay, kanya. One thing sa kabata rin ng sapa. Kalimbot sa truck mo agyo. Say, anak ko kapang, anak ko kapatid. Saan mo sunod? Palit ko kong tarak-tarak. Amen? Amen. Palit ko kong tarak-tarak. Sa baba, ang tarak-tarak, dili tinood. Na truck. Palitan din ng truck. Saan din, bulaan. Mga ka, hindi ka, bulaan ng bato, samit ng truck. Papalitin ko kong tarak-tarak. Amen? Amen. Adunay manatili tinuod o adunay kay tinuod. Pareho na sa gitawag ko nagtuo o nagduha-duha. Amen. Ano ba na doon ito gaduwas na pitoy? Amen? Os ko na ko, kalag ang nakataya na to rin. Di kasat na to atong kalag dire. Amen. Right. For the sake of the Heavenly Father, for the sake of heaven. Amen? Amen. So kung wala ay ginawa rin, mamaya na ta. Di na ta magsagit. Di na ta magkambit ang mga tao na hiwi nga kinatuloy, arang dalawang taglungan kung wala ginoo. Pero salamat, kinahagyan ng ginoo para ka na to. Kung samtang ikaw nagasalig sa mga promisa sa ginoo, inunti ka, saligi ang promisa sa ginoo, ayaw pagduha-duha. Amen. Kasama sa inong na dunggang magbabasa, si Cornelio, si Nicodemo, and even Saul. Diyosab sa Ginoo, sa Ginoo siya sa Ginoo. O nakabaton sila sa tinuod na kalawasan, dili kaya tilaw na kalawasan. Amen. Amen? John chapter 10, verse 9, di po tayo verse. John chapter 10, verse 9. Ako ang putahan, si Jesus nimo. Ako ang putahan. Ang musulod agi ka nato, hey, isa, malayas. Wala na yun ang Ginoo. Mao niya ako ang religion. Ang musulod ang religion na, malayas. No. Ngayon si Jesus, ako ang putahan. Meant to say, Jesus Christ can save us. Amen? Amen. Jesus Christ can save you. Wala na yun. Si Amen. Kristo. Ako ang putahan.
ang masulod agi ka na kumaluwas. Makasulod siya gawas, pero makakaplag siya balik magsibsib. Doon kita karon. Musulod ka sa tinuod na tutahan, makabalik kita sulod gawas, aron magkaon magsibsib. Usa ba tong kanon? Tulong sa Ginoo.